Hi guys, good morning. January 11 na karon mo at tamis ubay kaming Terry og ni Undoy kay palit mi og tambaw. Ja, guys, ang ipakita mi ang sapatos mo ning hinatag ni Ate Jade. Salamat ka darete ganahan ko. First time nang isuot karon kay amo na masuot-suot kas mga niagi ting uwan man. Hagaan ko magsuot og sapatos nga bag-o kadyo ja. Lapok-lapukan ra kay alabhan na pud. Maong karon nga ting init ang gisuotan naman ninyo. Tadan! Aja nang gitudzo ng medyas ug pataas nga na kay arong di masunog gagang daris ka init kay tagam ko gahapon sus. Aray ito malagi na naputod lagi nga na kay grabe man init takadyo. Manang bahalag lain nagpurma. Murag kingkoy. Basta kay di masunog gagaheng panit kay aghang panit lahi ni og kaning labing dan steel. Anja maintan og taman, nagliki-liki, murag na sijag panit og has. Manang hana sige nga naon. Bahalag murag pur magtala. Pero lami ka juga sapatos guys na kuan na siya from Adidas. Salamat ka te Danit sakto ra ka adyo. Ganahan ra ko kay medyo na space dari gamay. Anong di ka sakit tagang kuko ba mo sangko. Good morning yan. Good morning guys. Another beautiful morning. Dami karos kay maglugi mi. Tsa. Diyan may mga binaaksang magawang na. Delikado ra paning inganig ma-slide ni poto jud imong kamot. Tsa. Mapursuhan ang mamatay ta rin di oras. Tungtong man nimo da nagbago, kato may imong iligwat. Kare suwa dyan na tagamo ka ta. Lagi ato kagunay. Man, maghinay good. Kasi ang sadya guys sa mga kita mo glat. Gamay magatang nalugi guys. Parang cute, katawaan kong nanay. Ikaw gajud nay, wala man ta katawaan nay. Tapos dak. Ang pilit at kunot. Ato kakatawa na kay mamut ko nay. Binuangan jud kong nanay ko adyo. Terus la kaning hang pagtakli ha. Damit ning hang leaks dani nga aral la paning kasinaw. Di maday lalim ning trabaho Hala nay, ang dami na magpamahaw nay. Imo mga trabahante. Kunan sa may mura magasara ka. Di dawaton. Dawaton gihapon ni halakat ni. Arang gapino. Kasapan din hating sir dani. Sir. Ada sa bos dani kasing lugian. Tanawa ka na yung kapasar ba nga ang trabaho? Abtan dito tang amo daniti. Si Santi dito trabaho. Madala magkakatang malugi dani hagad kay dali ra. Pila kilos lugi nay? 40? 42 ang binta ka mo ka tadi. Uy, Igangan na to di. Kana kay hagad ba? Lugi. Hagad. Anang dagkuha. Kamaupan mo ligwa. Dagkuha pa dito man isa ka tudlanan. Halati ra tinuha naman dito. Muran mo sa ka inkiban. Madami sa ino ni. Ini halati ni ganggang do ni wa na ni. Uy, to na lang. Wa man ti nakurat ra man ko ti. Nakurat ra ko kay maka nagadugang naligwat ya so di na tadi kagay panghambog ninyo. Maka ra jud. Tapi kung nadus-dusa di mo ang kamot. Wa man ninon pod. Agi mong basura ti dito ti bundote. Kay ato ni sugnod na. Tanin isa ra man ko siga anay. Di maday lalim ning trabaho anay. Kunay ginaunay. Naro na lamang kunay. Inuho ni nga ni. Allah, kamo ka jud ni arang pagkagat. Tiya ka jud nakakla na ito naman ay. Guys, naman jud proud ka jud ko. Karon ko sa mo gyapon na. Ay tadharon. Daron gyapon nag buhat. Ano, pwede magdimo. Abi ko bag Nga kanang ko ana, tataron daw na. Nasa, ngani tatar ba nay? Tatuo na, nga na. Okay ra dai sila og Okay ra di ay. magagay. Pero di lalim magdus-dus. Abi po kog dali ra miti. Sa una ti magtanaw kog may maglugi ang nana. Sa dali ra man kay magtingog-tingog naman, kirit-kirit. Kirit sila. Sirit. Ina-inga na raman. Raman. Diyos! Huwag ka mag-esos. Pero kami ang loob dyan ang matanawon. Kanina, meron ka maumauna ko na yun. Tiya! Grabe na yun! Proud ko kasi mong mga anak, Nay. Kamaw na malugi, Nay. Nay, di nagadod may ingan dani nagmabuntas, Nay. Kaya huwag makapumuak og lubi, kamaw naman. Wala kayo na may lugi. Mau pa na pagpapaktis na Isa ka pagpapaktis. di prome? Ha? Sa di. Wapa ko ni Adto. Tuan ko ni kay bayran ng pong bisiti ka po. Hala, luoy lang magatang lubi na ut-ut na. Noy laman si ka puno guys nawasa mong lubi. Weekend pa lista na kung di asa Sayang. di. Ansa na yung dadag magtuko, magdapa pa ko. Wa may na dun. Agat ng ansa man ang atang lubi, naman ka na birth certificate. Pero ang pakit ari to. Wa may on. Record pa, record. I-report raman og na damage pira ka puno. Lagi na rehistro man ka nang Ito lubi. man sa kuan.
Jawa na birth certificate nga mada. May mga man siya kung sa kuan kanang naikukupid. Mana. Ikaw mauna ko ting palagut-lagut ting. Yes, kamo na minay. Nay, sildoan dun minimo. Ikaw mauna mi, bahini dun mi danig mga balig 10%. Kamo na may palagat-lagat nay. Latiro mo dun kanin din ate. Kanina. Ano ko tabang ng-apply na tayo ng trabaho. Kinsay magpalugi diha. Handam na may mulugi. Guys, huwag na may ipalugi na katong mga naigas bagyo, katong nga puwakan. Open for booking. Day, pinalagot talaga ate. Tinami guys, mulugi. Mundang na ko vlog te. Hindi na ko mag-vlogin guys. Manglugi na naman. Ban ka na ha? Na. Di ka mga naman ta. Ang palitag para pinalas ng lugi nga. Kanang lamiin nga lugi. Kami lugi ba? Ubalhin ako profesyon guys. Ubalhin ako profesyon. Hindi ako mag-vlogger. Mulugi na laman kay magdus-dus-dus. Kapoy man mag-vlog kayo. Edit-edit pa, mag-video pa. Kanin sa sundaman, dus-duson, iganggang, atimpang na naggaman. 42 kilo na. Oh, Yay. bugat man yung lugi na eh. Bugat-bugat po di ko no. Imadyo sa sakto gagad. No na, lagput na lagi na yung tadya. Grabe sana yan. Nay, si ate Gigi na kayo mura namang anhing nung sensyo. Ingon-ingon, anhing nung sensyo sa mga maglugi na rin. Silas nung rupo. Hi, di ay sa mga higagaw na diya. Yun ingon naman to pag humanas sa ko uli. Bitaw, naliarap ko sila mulugi no. Magatong-atong gud ko sa una maglugi sila kay malingaw ko. Pag ganahan ko magtanaw nila kay magtingtingog. Mag-ingato ko taday. Lah, kaya nga to itong mag-practice ta. Manglugi ta. Ang dong ambagan. Gauroy ko nung yun sa naitak. Mahitak pa na rin. Nay, hindi ka masugot na yung magkuhan na may profesyon. Mag-utro. Man ganas na nga maglulugi ta, daray ko rin. Hitak mas nanay guys. Di may nanay pa utrohog profesyon. Na, kaya pamaluwan ko nung eh. Na, kasaba na naming nanay. Practice pa ganyan yung amo, nay. Nanay gamay itak man. Namangat ko nanay daray. Di ka masugot na magbaylo may profesyon, nay. Nay, di lagi ko no. Lagis na musugot. Ano, mura. Daray ko no. Nakit ko no gabaga. Yan ay medyo namang inabuhi, nay. Gantos man sud. Masang kita. Dana ka mga amo. Manakir. Makubalin nga mga trabaho. Si Santi, yung katadanit eh. Kaning kamot, ti, karong lamig, itong agit, ti, kita si Santi. Mapunan ko no ta. Ti, paspasiti. Mahapunan ko no tati. Sana ta kay mapunan ko no ta. Na, si ibang lubit, irang kagahit eh. Nabitaw. Nga di ba niyo makaigit, maputag ni Lugi. Alam mo na bang irang kabaga? Mo, siguro ni daghag uwil. Nay, magdanggang mo yung hapon! Katawa mas manay. Di man dyan na nay, kusog ko tubalhin ni profesyon. Hindi na nanay. Nay! Maglugi. Mangita mi ganggang nga nay ka nang kuan. Ang problema, ugdaw. Silingang kaisa. Luwa na magsilingang kaisa, ibig ka nakalugi kuno gamay. Nahurot mo grupo ka-ut-ut, kinaugdaw magitang ganggangan kay katugan man. Tugan. Unang na mo bandanan ka ng kuan jud kadyo ni ja. Kanang mabalance-balance ra di pad palabi ang kakusog. Ara just pagkaugdaw cha, nilagyo mo naman lagi kagit eh. Alam meri dus-duson kay dabong. Rabis na na nagpinahuros mis na nayo. Anak na, karong ganahan to midar ni maglugi. Oy, diyan pangitag. Pangitag na lugi. Ah, ikaw na may baligyan anong gasto sapatos mo ka? Daging ko. Pinusara di magdagi sa kaban. Grabe kong gihan. Nagani baligol. Paganggangan dani. Ikaw ganggang na kami may naglugi. Kami na maganda. Gangas bay. Ay, ganggang ra inita. Lagi. Ikuha dala man nino. Hana sa inyong lubi ha. Nakuha ka rin eh. Inuwak na ng mga tisisin. Yun. Kanang pamuwak na maghapon yun. Grabe na mapamuha. Mayamang trabaho. Okay. Yes, na kalubihan. Suruy mis mga Di na i-mention kay masakpan ta. panjami. Pagdagmingan kag kulano. Pero lami arabag but-but. Oh, kay gamay pagkaso nga ni may but nga tamis, guys. Kanang gamay pang mapay magtubo ba? Dami jud na. Este, grabe sakit ang lukunan. Martelyo. Nagihuwi na. Sakit ng lukunan. Ibang dati. Isa raman tato itong amo ganina gamay ni habang sa amo. Medyo mo yun na.
Noy. Aroy, si. Jadi ako. Ano ba ning kimis ka ni may wakis na naghaman ng lilis may mawakis. Ano ba nang ipok na nga marag mag-iibog man tag-ipok bagsayal. No, kaya na. Diyan, sugo ni kasang ipok lang. Nakawad na daan. Kayo di man ha amang apingan lang, di man akapsangan lang. Agaya na, gilikod. Ilagputin, lingkod Mudugay rapod. na yung sanidang kay di man akapsangan lang. Pagligod-lingkod man. sa gasa. Ikaw kay di magmatgon, asa laman daan. Siya, ilagputin kulong. Tara, lingkod ang galing. Ano diha? Ano? Ika ka survive sa imong mga ipok. Nandiyan po dahil mahurot. Gida, pas-pasan sa nidang kaya makapamahota. Hoy! Naipag na sa. Kaling nga pinatarbaho ka. Break time sa. Ata, Mahuta. Ata kayo nag... Kay basi dating na. Nanay. Kadugad dyan itong lugit na ni mga giring na. Kaya kaon. Ang mga sa tang. Kay kining kaon importante ni. Ha, lami ra pagsuwa na to. Uy, lami itong suwa kay pinapagod nga itlog. Dahil bahaw nga chicken, pinapagod pud, puro pagod. Ting. Ha. Okay, papahaw. Awa ko kain ka. Matay ka di ka mukha, nabuang na. Ako bagat na magwagdan. Patay ka. Damong suwa guys, oh. Dahil bahaw nga chicken nga pagod pud. Tapoy buwad nga nga pagod. Puro pagod. Inga ni tayo magdugi nay. Nga naman itong amo na gigabitan na mig sa kaadlaw. Guys, manglaban na punta. Mana maglugi na may agas ginagmay. Labatag ginagmay. Ginagmay ko no pero ang dagana kapag nistas ang dagana. Ano man ang muna ng family, pintahan. Alagi ka naman am kare mga napu kabuok. Diyan. Kuan kay putol-putol ng pagtubig di man mo silbi og kasahon kay dag maundang ang tubig man maho tanan. Grabe na sa pag-ininit. Hindi laman. Mas okay pa na init adto laman ang huwan. Kay naghay mga basa, wa pa ka mag-repair. Sabi pagkadali-dali repair ako mapalit tagsin. Grabe na sa pag-inita. Okay ra na dang bahalag maitong budang adto laman sa huwan dang maglanip. Bigyan tubig. Bro na! Mura lagi. Pangatag tubig la kausi ko. Doon injo ka daghan injo. Halaging di kuan ka nang di. Inanay-inanay ra. Kusog pa man igihis ito yun. Isa naman na. Kagwang ni matuulin makatara ni trabaho ah. Hop, aja ka na hak nok.
Wa paghapon ta mahuman guys. Arag gi anam-anam ni kay arong dali ra ito mama. Waswasan. Hay. Ya maghumo na pugod, hay na pod. Ingan na kay ag tubig may hanggi agad kay grabe manghinata. Magwawa man lisod ka jog humuwan tanan nja. Di na mo ta moagas. Entonces, madyo kining tinindog agas. Unta mo para dun. Tiwas na silang trabaho guys. See you later. Among suwag paniod to guys. Suwas labandera og manglulugi. Humot ka jog buwad arang May ah. ano ni. Hoy, di na basta-basta in taon tag 400 kape nag kilo in taon na. Sos, pang mayaman. Some of the clothes that I already washed. Tsa. Mana yung masa nina, nga gipangaya. Ito pa rin lujo to. Tadan, daghana dyan. Ito pa pugkoy, gihumawan. Grabe daghana. Basta nala may tubig ti, okay na kadyo. Oh, next batch. Isa kaplanggana na po. Napa dyan na yung next batch pa po. Napa mga katulo pa siguro kaya nga na, kaupat.